Ni ana ang atoang update sa finished product sa atoang gipakita initially kaganina bahin sa puso o bulak sa puso sa saging. So technically inani na ang iyahang mahitabo. Mura siya fried nga kana bitawng bulinaw or kuan sa dagat. Pero kung kini siya nga niluto, kaubanan nimo og kaning ketchup, banana ketchup ba siya or unsa nga ketchup, imuha ni siyang ituslo pagkaon. Sarap kaayo. So mo niya to ang finished product para sa bulak sa puso sa saging. Ang atong update dinhi sa atong YouTube channel. Pasensya na guys, kagi tulon sa nako tungod sa kalami. Kung naman mga suggestions, mga recipe, o gusto ninyong i-feature sa atong channel, palihog lang o comment sa atong comment box, i-subscribe ang atong YouTube channel, i-share o i-like. Alang sa ato ang Raymond Bagunok channel, daghang salamat.